Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Bakaw banato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Gibaha ang pipila ka mga barangay sa Bungaw, Tawi-Tawi gumikan sa nasinating kusog nga ulan kagahapon. Ganit dunay usa ka bahin sa pader sa buhatan sa DepEd ang gibangagan aron makagawas lang ang tubig baha. Ani ang report. Gibangagan na ni ini mga personahe sa Ministry of Basic, Higher and Technical Education kon MBTHE ang usa ka pader sa buhatan sa DepEd nga nahimutang sa Barangay Poblasyon, Bungaw, Tawi-Tawi Lunes sa hapon. Kini aron makagawas ang tubig baha nga napundo sa sulod sa mong buhatan gumikan sa nasinating kusog nga ulan. Gani sa sulod sa mong buhatan, makita nga gilunupan na sa tubig baha ang tibok compound niini. Duna say mga individual ang mitabang sa pagrescue sa mga na-stranded sa baha. Matud sa MDRRMO Bungaw, ang maong tubig baha nagikan sa kabukiran padulong sa maong barangay. Midako matud pa ang volume niini, sanglit barado ang mga drainage canal gumikan sa mga basura o ubang debris. Sa pagpasok na ng DepEd compound, nag-stack up na kasi dami rin masyadong basura plus yung water, yung volume medyo madami-dami. So they had to create a hole dun sa fence ng MBHT, concrete fence, para mag-exit siya papuntang market. Gawas niini, naglisod sab ang mga motorista sa paglabang niining kalsada nga daw dagat na. Gani kining tricycle gitabangan og tuklod sa mga residente human natanggong sa baha. Lakip na sab nga gitabang kining usa ka motorsiklo nga naghinay-hinay og katumba. Sa inisyal nga tala sa MDRRMO Bungaw, miabot sa 8 ka mga barangay ang apektado sa baha. Hinuon wala pa say natalang angol sa insidente, lakip mga namakwit. Matud sa mga residente, kini ang unang higayon nga nakasinati og dakong pagbaha ang maong lungsod. The first time na grabe yung volume ng tubig, sir, ng ulan, plus yung baha. So parang it's unusual sa Bungaw na magkaroon. Kasi lahat ng tubig namin, sir, e-exit din siya ng dagat. Pero yun lang, maybe because of canals that are stopped. So nag-subside naman rin, sir, agad. Epekto matud pa sa shear line ug easterlies ang nasinating pagbaha sa probinsya. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio. Efren Mamak, One Mindanao.